Lineman Report! Gibutyag ni Cebu Governor-elect PAM Baricutro ang rason sa iyang paglarga sa kauluhan ni atong miaging SEMANA. Matud pa ni Baricutro nga ang iyang mga kalihukan usa ka lakang sa pakig-alayon ug pagbukas og oportunidad para sa mga kolaborasyon. Kahinumduman nga mibisita si Baricutro sa Senado ug nakigtagbo nilang Senador Bongo, Senador Bato de la Rosa ug Senador Robin Padilla. Diin nahisgutan sab niini ang pagsuporta sa mga senador sa iyahang mga health programs. Nahimamat pud niya ang uban pang mga senador ug nakigtagbo usab ni kanhi Presidente Gloria Macapagal Arroyo. Subay niini nasayran usab nga nakigpulong pud siya sa mga opisyales sa World Bank aron usab mahisgutan ang estado sa BRT project. Aduna pud kini pakigtagbo sa pipila ka mga individual sa sektor sa negosyo. Pagsaysay pa ni Baricutro nga bisan tuod na ilan na ang probinsya sa Sugbo isip richest province, kinahanglan gihapon ang pakig-alayon sa nasudnon ug international nga komunidad para sa kolaborasyon ug kalambuan. Alang sa iFM Balita sa Buntag, kini si Idol Chixie. Di kapugngan sa paghatod sa nagunang balita. Tatak iFM Balita.